Kining akong problema, bahin ni sa akong igsuon nga kaluha nako. Bright man kuning akong kaluha, mao nga nakautang kog maayong kabubuton. Ug mo iyang gigamit batok nako pagpakonsensya. Pero aron inyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Hoy, Ami! Di sige lang kakatubang anang cellphone da. Huwag yun ang mga libat ng mata niya tinutok, ana. Tay, don't bother me. Bata sa toko, tanong ka na, badag na karon. Nakana mo sige katubang anang cellphone ba? Iwo pa nagilakaw. Ano mong itag trabaho? Hindi mo makatabaw, tata sa itong kalisod. Tay, wa man gani nakatabang si Emmy nga akong kaluha, nga bright kaayo na kay nako. Ako na noon. Pastila, nag-eskwela pa man na, naon sa... Ikaw, wala naman ka mag-eskwela. Kaya sige lang kag-cutting sa klase, hanggawa ka. Sige lang kag-hagbong. Sige balik. Ipulaan ko na ni mo yung maestra, mga maestro ni mo. Buntag sa'yo, birahan mo rin ang tatay. Dukduk ko, tanong ka diha. Panungag na dito, kaw. Dito sa atong lagaw, ako misusi. Ani? Ako, Uy, asan ka po, uy? Paggamit ako, bi. Nara, Aw. Uy, Imi, paglungag sa daybi, kay nanghugas mo ko diri. Ay kung sa muka, uy. Gatiwas ko aring akong project karon submitin ako. Hilasa, abi kay Bright man sa eskwelahan, di na lang pasugo. Bida. Unsay giyo-yo ni mo diha, Amelia? Wa tay, ay, nakatakanta na ko tay. Unya, nagtunas, Pagdaliga, og nagop. Pagdindot-tingog na. Lano, sakita. Mura magratang kugo ko, birahan mo ko sa kong pader. Panungag na diha. Lagi tayo, oy, nanghugas pa ko sa kalkero. Kakidort. Mao ni akong sitwasyon diri sa bahay. Halos ako tanang trabaho kay ang akong kaluha dili pa trabahoon sa akong amahan kay graduating na. Gipa-focus gid og maayo sa pagtuon. Mao na nga ako'y bunog kaayo sa mga trabahoon diri sa bahay. Unya, Pre Pascual, Pre. kumusta naman ka? Si mas usual gihapon, pre. Parehas din mo, nagantos ka gwapo. Bawag na iganahan ako ni mo, pre, kay mutugaan yung kasinuod. May sad ka kang mananag ang kagyod ba? Onya, pre, ka nangon sa mayato, pre. Saagmang ka. Pre, ang among anak sa ilang gitrabahoan nga kompanya, nag-hiring kuno sila. Mo ba? Uy, marisip ko. Pusod lang akong anak, be. Mao bitong gianhita ka, pero mga kuan ba, kining mag-agi po lagi hinuon og exam. Mo take sa iyag exam sa kompanya. Ay, wablima na, pre, noon sa... Pero kinilang akong usa ka anak, pre, kay... Wa man ni trabaho ko taon. Kining usa na akong anak, pre, eskwela pa man schooling man Graduating naman Sige, kanada lang. Pati ka na sa exam. unsa tay? Naay hiring og trabaho? Na ang anak ni Kuan, pare Mumoy, nagtrabaho anang kanang kumpanya, ha? Onya, miingon siya nga, ang nag-hiring kuno sila. Mao nga, paplayon ta ka dito. Pero butik juga ka na exam ba kuno? Tagap na ko daan ana, uy. Ngano makinahanglan pa man sa nag-exam, uy. Nga nagkinahanglan man kahana sila. Ay naon sa, biha ka nga ikaw may nanginanglan og trabaho. Buot, may noong ka. Natural tayo, uy. Magbuot ko kay ako ko'y trabahanti ko. Kanya, buot ka tagiya. Tay. Mag-apply dito. Sige lang kakatakanta din, may labag ngayon. Nya, lagi. Unsaon lagi na ako nga na may exam. Sigurado man siya kung tagak na ko, ana. Maghago-hago lang gidi ay ko. Panaghap lang diha. Unsa mo? Makataghap na ka. No, di ko tay, uy. Bangka ka? Aha ka? Tay, ako na lang take og exam para niya, tay. Ako na lang mo take og exam, tay. Pero iyang nga na nga akong ibutang. Total, sa picture parehas may mignaw. Tural kay editikal tuwing good mo. Sa anak na lang tay, ha? Ako'y mo take og exam. Iyaha nga na nga akong ibutang. Ug magkapasa, siya mo trabaho, dili ako. Ako ka na. Nindo na nak. Kano sa man nag-exam?